when you say you are an achiever, commonly and usually, ang musulod yun sa una-una sa tao kay ang mga material nga butang. Achiever ka kung naa kay patsada nga balay, pansyon nga balay, kompleto nga balay, ba? Achiever ka kung naa kay patsada nga sakyanan or bisag naa kay sakyanan nga brand new or presentable. Achiever ka. Achiever ka kung boss na ka or manager na ka. Achiever ka kung sikat ka nga artista, ginalinyahan ng imong pelikula. Or achiever ka kung sikat ka nga singer, daghang ka palit sa imong mga albums or daghang ka stream sa imong online platform. Achiever ka kung daghang ka views, daghang ka subscribers. Unsa man gid ang achiever, mga kaistorya? So, unsa na lang tong mga ordinaryo nga mga tao? Unsa na lang tong mga ga-drive sa jeep, bus? Unsa na lang tong mga pamaligyang isda? Unsa na lang tong mga ordinaryo nga magtutudlo sa pribado or pampublikong eskwelahan? So, unsa lugar to sila? Dito sila achiever? So, naamang tay misconception about achiever. Mo na kanang achiever nga common nga ginahuna sa tao, mao na siya ang achiever nga gina-project or ginapakita sa media. Kung dili ka dato, wa kay balay nga gwapo, wa kay mansyon, dili ka hilado, wala kay kwarta, di ka achiever. Pero ani, each one of us is achiever in our own right. Mahimong simple lang ang imong trabaho, pero napabili nimong buo ang imong pamilya nga nagkahinigugmaay sa usag-usa, malinawon, malipayon. You are an achiever. Diba? Mahimong ang imong trabaho baker o bakery. Baker ka, mahimuay kag pan. Pero the way ka mo bake, the way ka mo himog pan, malipay ang tao tungod sa kalami sa imong pan nga imong giluto. You are an achiever. Mahimong driver ka, public vehicle driver kag jeep. Pero nalipay ang imong mga pasahero kay maayo kay kamo entertain nga driver, unya dili ka kaskasero nga driver. Whenever ang pasahero mo sakay sa imong jeep, they feel safe. Achiever ka. Mahimong ordinaryo ka nga teacher, pero daghang kag mga natudluan nga mga estudyante, mga bata, dili lang academics ang imong na influence sa ila, but ang mga maayo nga mga values sa kinabuhi. Achiever ka. Mahimong mamaligyaay kag isda sa merkado, pero ang mga the best na mga isda, di ka mosugot nga ang imong isda ibaligya dubok or baho, diba? But mga fresh nga mga isda, or mamaligya kag mga utanon or prutas, pero mga fresh nga utan, nidalipay ang tao sa imo. Achiever ka. For me, that is an achiever. If you do the right thing and you do it successfully, you do it right, and you touch other people's lives, and you make people inspired and happy, no matter what your profession is, you are an achiever.